atong tuwal karon at sinapay taga Distrito 1 kung gusto mo pambit. Na, ato sa Distrito 2. Distrito 2, isa itong nakadungog sa Ebanghelyo, may kasinatihan ka bahay nini, pwede nang mo pambit. Control, boy, butaw, may buntag, okay ra, signal. Okay, Veritas, go ahead. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alang sa atong mga igsong Muslim, alang sa mga kaigsoong Kristiyanos, man nato ang kalinaw, ang kaluoy, ug ang mga panalangin nagagikan sa atong nabawang magkagkahon ang Diyos. Ang atong Ebanghelyo karon mga higala kini sa kahanginan nagpahinumdum ninako sa kining dako kaayong ilhanan sa kadaugan. Ang mga panglutos nga gihimo sa mga panggiitang emperador niadto sa Roma wala maghimpos ang ilang pagrapido pagpamatay sa mga Kristiyanos. Ako ning naiskutan tungod kay ang atong Ebanghelyo nag-isgot man og unos mga pagsulay sa gingharian sa Diyos nga buot mo panas unta mo guba sa maong gingharian. Kinaot nga kining atong pagpaambit karon makadasig kini nato. Diha taliwala sa mga pagsulay usab sa atong kinabuhi nga di ta maluya. By the way, no, mga higala, akong gitan-aw gihapon, di ko makalimot og pakli nini akong kalendaryo sa pagtuo. Nga karon diyang adlaw atong gisaulog ang kapiestahan para nako dako ni nga piyesta kay ang atong gipiestahan ug isaulog niining higayon na karon mao man ang mga naunang mga martires dito sa unang simbahan sa Roma. Baga sa English pa, the first martyrs of the Church of Rome. Nga nugod mga higala ko din sa kanina tungod kay hinumdum ko sa katudling sa Biblia sa Juan 12:24 nga naghisgot o usag ka lugas trigo nga kung kini kuno mamatay apan ni kamatay mamunga kini daghan. Ang maong unos, ang maong hangin pagyo sa simbahan din ipangluto sa mga Kristiyanos dito, no? Particularmente yung katong itabong unang panggukod yun nga klaro kayong himo katong panahon ni Emperador Nero diin akong nasayran sa kasaysayan diin buot niyang papason ang mga Kristiyanos pamatyon iyang gipasanginla ng mga Kristiyanos na may kasunog sa Roma. Mga 2/3 galing ng bahin sa Roma sunog niyadto din ikapat o siyam kaadlaw ang mga sunog kani sa ikaduhang adlaw sa mga sunog si Nero nakita dito sa Tumoy's Tower bas Masenas nag-recite sa kining Priam's Lament sa pagkasunog sa Troy. Sugod niyadto sugno na yung mga panglutos gigimo sa mga Kristiyanos ipangpatay, ipang lansang krus upan ipakaon sa iro kalilisang pagsulay sa simbahan niabot nitong higayon na apan nagmadaugon ang simbahan tungod kay nitaghan manon ang mga sakop bisan pa kinigilutos. Unang nahinumdum ko sa Juan 12:24 gyud nga gawas kung kini mamatay mamunga kini daghan. Nakapahinumdum kini kanako nga ang dugo sa mga martires, dugo sa mga matuod nga Kristiyanos nagsilbi kini nga yest o igpapatubo. Mao nang di kita mahadlok mga Kristiyanos nga mobarog sa atong pagtuo kay kini igpapatubo man day natong mga Kristiyanos mudaghan man day hinuunta kung kita magmatinud-anon sa atong pagtuo bisan pa nagkahulugan kini sa atong kamatayan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayong buntag sa tanan.